Welcome back to our channel, Upaw V! Yeah! What's up? Shout out! Shout out to Aileen Diosdado, Stinida, and Frank Aiz. Yeah, shout out! Me! AJ, Ulit, and Darrell Lumacan. Oh, shout out! Yes! Shout out ni Noel Buagas, Innocent Loco, David Mount. Yeah! Oh, shout out! Shout out to David Moon. Yeah, shout out! Shout out Nick Cannabis Buddy. Shout out! Shout out again ni Mariana Yudtud. Shout out! Shout out to Jane Redelius. Shout out! Wala i-shout out. Oh, wala. Okay guys, no, lingaw-lingaw lang niya tuwa guys, no. Before anything else, sa katong wala pa naka-subscribe sa mon channel, don't forget to subscribe our channel, Upaw V! Please, click the notification bell for our new updates, and of course, follow us on our page, Penobre Tabay. Production by Mapahayobsanon Kabus Production. Lead by our own writer-director Isagani Nadila Sakol. Okay guys, ating guys no, lingaw-lingaw ta guys no. Ang naguluhang wanted artista. Okay, standby guys, standby. Workshop po na ta. Wanted artista. Mga nanitanan? Yes, direct. Ani na lang, ikay muda sa liding-lidi. Parisot. Introbito. Pwede. Dire. Ikaw ha. Patagan ang tulog Oh, ni leading man. Patagin ko. Leading man. Mo ni mo pa. Ayan. Ako si Olivio. Ha? Si leading man? Leading man. Wa ka masayo mga imo ng apo. Pero guys, ligaw-ligaw na niya. Ligaw-ligaw. Kinsay mo da sa kapit? Ay, ikaw. Kinsay mo da sa kapit? Ikaw ha? Ang kinsay maningil ng Florwax? Ako. Ay! Pakita. Maningil ka Florwax. O niya, pag paningil sa Florwax, nisotong ang tulisan. Tulisan. Ay, tulisan. Kaya karon pag panulis ni mo, naabtan gas pulis. Ikay pulis. Susado pa direct. Ako'y pulis. Ikay pulis. Okay. Ngayon. Di ba ito yung rola? Storya ha? Gikan sa trabaho sa balay, laba, luto, patutoy sa bata, yan apoy bana, tapos ayon ang bana. Oh! Yo, bono. Gikan sa trabaho, kapoy lawas, hilot. Hilot ka rin. Mga na kayo, huwag magkamakuntinto. Bate! Gawa sa ikabit. Oy, Tenten! Dili na maimo si Kwan! Ako ra na! Ilog mo! Uy, kinala, nindutong yung acting. Naman! Yes. Kaya gini, huwag di sa Manila, Hollywood. Yeah. Hollywood! Tanaw. Kaya kung makauyon ang mukuan na ni, kaning video, may siguro martista mo. Naman! Itatanan. Direct. Direct. Dukay naman may artista, direct. Mau gani! Gani na shooting ta! Ay, ma. Sige ha? O niya, maningil ka. Saan itong tulisan? Ako! Tulisan. Kwarta ninyo, tulis ni, tulis. Tulis! Give me your money! Abot ang pulis. Ako kay pulis. Unsa may sultis pulis? Hoy! Pulis eh! Kana! Uy, dili mo Pulis, eh! tulis. Pulis ni. Pulis eh! Pulis ni. Pulis eh! Dili! Kana? Pulis eh! Dili! Tulis! Okay. Okay na to. Okay. Exit. Lights, camera, action! Hi, kakapoy. Biyaan ni mahimong asawa. Kita pwede patutoy bata. Kita pwede hugas. Yang atong asawa ay bana di ay.
take 3 mga igala. Gumikan sa asawa nga. Action! Oh. Hahay, kakapoy, may imong asawa, tighugas, tiglaba. Sa pa, manipis balay, tigpilos mga sa nina. Unya, tigpatutoy sa bata. Mututoy pa dyan ang bana. Camera, take 4. Action! Hahay, kakapoy, may imong asawa. Oy, kakapoy. Mabay tighugas o plato, tiglaba. Nya, unsa man di buhaton? Bantay sa bata, magpatutoy pa. Unsa man magbuhaton ako ano eh? Napay bana. Kayo, was ba na? Ay! Oh, Ako, yun ang gikas trabaho. Dili! Dili! Hilot. kapoy ka ko lawas, kay luton mo ko nimo. Ay, sus, ikaw mo'y asawa na ko. Hilot. Hilot na! Hilot na! Oh. Oh, lami. Taro nga na, ay, sus. Kapat mo mo na hilot, oy. Wakligid, ana ha? Oh, kapit! Tenten. Ako, yung lawas. Oh, imuha. Ako ra si O. Say oh, Olivio. Ako si Olivio. Ay, Ako ay, ako ni bana. Paningil, pero sayo ko na! Niyo lang niyo utang. Oh, Ay, ang tao no. Why utang? Why kwarta? Oh, porta! Tulis! Oh, Hoy! tulis! Hoy, pulis! Ay, pulis! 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 Grabe, inyong acting, may lami. Ha? May lami. May lami. Pero nga ninyo, pang Hollywood good ta, di ba? Nangando ita nga artista ta, mga taga-Amerika, Manila. Ang inyong acting, kung mahimo, butangig with feelings. butang With feeling? Butangig with feelings. Ha? Balik. Uy, ayaw na inyong mga acting. Noon sabi at taon mo eh, di mo kaswildo o di mo magtarong. Butangig with feelings. Nakasabot mo. Ha? Yes, mo! Lagbot mo na? Okay, asawa ha. Abtik, butangig with feelings. Okay? Okay, direct. Okay? Lights! Camera! Action! Hahay, kapoya, may imong asawa, oy. Ah? Magsigipag panghugas og plato, manglaba. Ah? Tiglimpyo pagbalay, magpatutoy pagbata. Og magpatutoy sa bana with feeling. Bana! Pot, bana! Sus, nakapo, yan ang lawas gikas trabaho. Oh, ano man? Kapoy ko? Hilot. Ako kay ko. Oh. Asawa tago ka. Sige na hilot ako. Gana-gana diha. Sinabot na tang tanan? Okay, lights! Camera, action! Hahay, kapoya, may imong asawa, oy. Mapay tiglaba, tigugas, tigwaswas og sanina. Og magpatutoy og bata. Magpatutoy pa yung bana with feeling. Ako, yan ang gikas trabaho, eh. Ako ang lawas. Kapoy kayas, panagba, panghugas, Hilot ako. Hilot ah. kapoy lang hilot mo. Hilot ako kay asawa ko. Asawa ka. With feelings ba? Tenten. Oh, Wala imuha. Ako ra si O. si O, Olivio. Ako si Olivio. Ako ra si Olivio. Ako si Olivio. Ako, wait. With feeling. Mga manoy ug manay. Kumain mo sa inyong utang. White Ay, kwarta. kwarta. With feeling. Hoy! Pulis! What? Wow! Pulis! Pulis! Okay na to, direct. Okay na to. Okay na to! Palakaroon na mo! Tabalay! Okay na to, direct. Good. Ambot na kong pasapot. Puta na kong feeling. Wala bang katawan ninyo? Katawin nyo Okay gamay. na to, bukibuhat. Wala, katawi gamay lang. Katawi gamay. Sige. Balik. Yeah? Ano yung katawi gamay? Ha? Okay? Okay. Lights. Camera. Action. Huh? Kamuya, may imong asawa, eh. Magsige pa panghugas. Mangmalapa. Magsige pagkagagbata, magpatutoy. Magpatutoy pagbata. With feeling. Kanindog din ang
asawa. Malipayon kay ko kay hinuta ko. Tintin! Tintin! Nano mo do? Ayo, Olivia. Ako na ng bata. Ako si Olivia. Hindi katawanan. Pamayan mo sa inyong utang. Ano na yun? Pulis din eh. Pulis eh! Pulis eh! Uy, Phoenix! Black Bounty ka! Uy, Phoenix! Pati nga kiniya, tingin mo makatawa itong shield na ano. Ang bukod ba na kung pasa mo pag kita mga versatile banda, di ba? At drama ka ni drama ba ka ng drama na nagduot sa buko. Kung mahimong, hilaki gamay. Kung naman din ka, tingon mo ka kanina nga. Kalawi ka may karusat, di mo sa may pailakon. Mas gamay lang, drama ni. Balik. Hirap na hirap. Balik ni. Hilaki gamay ka ng drama ba? Drama, gyud. Aro mo believe ang mo produce na to kasabot mo? Okay? Okay, hilaki gamay ha. Okay, lights. Camera, action. Last na bantay mo. Kuya, may mag-asawa. Ay, manghugas niya eh. Kunya, magkarga pagwata, magpakugus, magpatutoy. Kasama na. May feelings. Kapoy ka sa trabaho. Napay asawa na to. Magsige lang. Nis-nis. Uli na to. Himay na ko. Nakuha na si Ote. Olivia! Ako na si Olivia! Ako na bata! Ay, pamayan na ito. Pulis ka! Mayabang ng istorya. Pura na mga buwa di sila. Ano pa nag- Okay, ano lang yan alam mo. Yan mo ha. Ano mo yung sweldo? Nakadawat mo. Bobo direk. Oho, may yung acting. Karon, Yes. pusilon ta mo. Ano man? Inuusil ako ninyo. Patay mo. Dungan ha. Mubawas mo na ako. Patay sad ko. Uy, Okay. susato ba di? Mga matay tantanan. Sige ka? Sige. Kamo, wag mo yung mga hinungdan. Tuga-tuga mo, pang-apply yung artista. Wag mo ilami. Pamusilon ta mo. Bang!